Pagampo alang sa pagbaton ug kahayag. Halangdong Amahan, Dios namong tanan, ikaw ang among magbubuhat, dalaygon ang imong ngalan. Ginoo, akong gipangamuyo karon nga unta hatagan nimo og kahayag ang akong salabutan. Taliwala sa kangitngit nga nagpalong sa akong mga kamatuoran, hatagi ako og kahayag aron malatas ko kaning mga kagubot ug kahasol sa akong hunahuna ug sa akong kasing-kasing. Tugtuli ako, Amahan, sa maing dalan. Dili na ako buot pang mawala gikan kanimo. Palihugkok ti ako aron di na usab mahisalaag pa. Ayaw ako pasagdi, Amahan. Taliwala sa mga hagit ug tentasyon. Guniti ako aron kanunay ako makabarog ug magsubay sa imong pagbuot. Hatagi usab og kalinaw ang akong hunahuna nga unta mabuhat ko ang tanang desisyon nga tama ug gikinahanglan. Magpasakop ako kanimo aron sa tanang higayon ang pagbuot mo ang akong sundon. Nasayod ako nga kanimo walay dautan ug walay kapildihan. Tig-una ako, Ginoo ko, sa tanan kong pag-asa ug gubangon sa mga umaabot pang mga adlaw. Nga mamahimo na ako ang angay ug gikinahanglan hilaban na sa mga taong nagsalig kanako. Aron sa tanang panahon usab makasilbi ako kanimo sa tibuok kong kinabuhi. Amen.